Ikaw bitaw nga pag-response sa Christmas kaya na may pag-celebrate og Christmas ko nga dili nakasubay sa Bible kanang wala na nakahimaya sa Ginoo. Nalipay ulo ang tao pero ang Ginoo wala ang sentro. Dunay upat ra ka butang, gamay ra kay ini. Unang butang gibuhat sa mga tao sa unang panahon like sa mga shepherds is ang gibuhat nila, unang response nila, babasa nato sa Luke chapter 2 verse 15 nga sa dihang nadunggan nila ang mensahe nga gihatag sa anghel ngadto kanila, midali dayon sila pag-adto gipangita dayon nila ang Ginoo. Dali-dali dayon sila. Nagpahibalo sila yung mga kauban nga ingon sila nga mangadto ta kay atong adtuon ang bata nga tao ang manluluwas dito sa lungsod ni David. Excitement, number 1. Number 2, experience. O number 3, extend or i-share ba. O ang number 4 is enjoy. So, ang kasagan sa mga tao karon enjoy ra sila dito. Pero wala mag-enjoy diya kang Kristo. Manang number 1, na ang excitement. Unsa may gibuhat nila ng excitement na sila? Nagkuan ba to? Unsa gibuhat nila ng excited to look for Jesus? Ilang ginapangita ang Ginoo sa pagkatawag sa Ginoo kung sa ato karon we celebrate Christmas. Ang ilang celebration sa una, ilang gipangita gyud ang Ginoo. Kumbaga excited silang nangita sa Ginoo. Excited sila nga ilang makaplagan ang Ginoo. Number 2, experience. Ang buot mo sa butan experience kanang imong himamat ba nakita gyud ba na encounter gyud ang Ginoo. Mo excited silang mangita ug ilang yung na-experience ang presensya sa Ginoo. Susama tong three wise men nga ilang yung nakita ang bata na si Jesus. Ug kanang ma-experience dito resulta kana sa gitawag og transformation silang kinabuhi nga wala nila masinapit sukad ang kalipay og dayon ang number 3 is extend. Unsa man extend? Ila dayon gipang balita ilang i-share. Pag-abot nila dito nibalik sila sa ilang mga dapit og ilang gisugilon. Pasabot ilang gi-share, extend. Mana ang proper way of ito responses for Christmas. Ang tinuot na pag-response sa Christmas, naagyod ni ang gitawag na number 1, excited ka sa Ginoo. Number 2, imog yung na-encounter ang Ginoo. Number 3, imog yung extend si Lord ba? Sama nang gibuhat karon, I will extend the word of God diya sa inyong tanan. Atong i-share, atong ipaabot nito sa uban. Number 4, it is enjoy. Upat may ka-A. Ano siya itong number 1 niya A? Excitement. Number 2, experience. Number 3, extend. Number 4, enjoy. So mana ang mensahe sa Pasko karon nigsuon nga proper response to Christmas. Dili lang nga unsa-unsa lagi buhat mo, dili we have a proper biblical responses to Christmas. Ang atong pag-celebrate, pagsaulog na agad gyapon sa Biblia. Sama ni karon nga naatay gihimo nga word aron mapasabot kun ning uban. Kamo na pud ugma, kamo na puy magdumala sa inyong mga party o sa inyong mga kasaulugan sa Pasko. Kabalo pud mo ana nga naa biblical nga response. Kay nawala naman ni sa uban karon, basta naman lang yung ila kalibutanon na lang ba. Enjoyable na lang kanang kitog temporary na lang which is nga dili malabot. Kumbaga wala na ilabot ang Ginoo, dili na kay siya ang sentro. Ang sentro na ang litsol. Pero ang Ginoo dili. Sa atong igsoon atong gisentro karon ang Ginoo tungod kay we have time sa gitawag to extend sa word of the Lord, to share the word of God sa matag usa. Dili na nila dapat para sa ato pang isa sa uban. Amen. Pagambot ta Lord, salamat sa imong word. Imo mingi pasabot Ginoo kung saon gyud namo pagsaulog ang Pasko nga biblikanhon. Mao gyud Lord ang dapat excited din sa imo. Dili lang sa mga regalo kundi sa imo gyud Kristo. Kaya ikaw mismo ang natao nga manuluwas Lord, ma-experience ginami yung presensya, ma-encounter ginamo that result, Lord God, sa among transformation sa kinabuhi. O Lord, amo gina-extend sa uban, di lang para sa amo, ang ibaluan lang namo ginong ikaw na tao, kundi amo po ning i-share. Walay laing makaluwas ka namo, makabag-o sa among kinabuhi, makahatag ka namo grasya sa matag adlaw, ikaw ra gyud Ginoo. O Lord, salamat sa imong gugma, maop niya mong gikalipay ang maong kaluwasan sa imong gibuhat dito sa cross, kay imong magipadala imong bugtong anak. Lord, dili unta ni mabaliwala sa tanan, amo unta ni masabtan ang kinabuhi. Kanya ang pasalamatan, di nga Pasko ka celebration karon, ikaw Ginoo ang sentro sa ngalan ni Jesus. Amen.